Taas ang linya sa lamigas sulod sa akong lawak. Gisubay ko ang ilang giagian o nakaplagan ko ang nakadani kanila. Usa ka pakete sa Godiva chocolate. Sayang, mahal para bagyon. Pero tingali na hulog, wala nabantay eh. Mao kato ang hinungdan nga ano nga ikot-kot and then ilan na nga gihimo nga pagkaon. Usahay makaigsuunan ko diyan ni Kristo, ang pagdasok sa mga tao susama sa pagpunsisok sa mga lamigas. Nag-agad sa kahilig o sa panginahanglan. Kung dunay makuha, nan magpunsisok. Usahay usab lahi ang nagpaluyo sama sa hugot nga pagtuo. Sama sa mga tinunan nga unang gitawag sa atong Ginoong Hesukristo. And for 3 years, they were with Christ. Nakaila sila kang Kristo. Apan tungod sa kahadlok, nawagtang kini. Apan gi-revive kini sa atong Ginoong Hesukristo, human siya mabanhaw. Pagtuo sa nabanhawng Jesus, mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo, ang nagpaluyo sa mga tao nga nagpunsisok ug naminaw sa mga apostoles nga nagpadayon sa makakatingalahang buhat ni Jesus nga atong nadungog diya sa unang pagbasa ug sa ikaduwa. Nadani sila sa mga pulong ug buhat sa mga apostoles. Nadungog, nakita nila ang kamatuuran, may tungod sa gipanulti, sa gipuy-an o gisangyaw sa mga tinunan. Konkreto gyud, dili trolls, dili gama-gama, kundili kamatuuran gayon. Nadani usab ang mga tinunan ngadto sa baybayon sa Galilea. Dugay na silang nangisda, panwala sila'y nakuha. Human makapakita kanila ang ilang Ginoo, buot nilang ibalik ang karaan nila nga kinabuhi. Mao kadto nga naka-decide si Pedro nga mangisda siya. Apan tingali, malas lang yun, sa tibok adlaw, sa tibok gabi wala gayud sila'y nakuha. Mitungha sa kalit ang atong Ginoo sa baybayon, og gimanduan sila sa pagtaktak sa ilang pukot. Bisan tuod, wala sila makaila. But I do believe deep inside the apostles, there was that longing for Christ na gusto nilang makauban. Mga apostoles, kaniaing mga mangingisda, pero mituman sila sa usa ka estranghero nga wala sila makaklaro kung kinsa kini. Bulahan sila, kay bali gayud nga daghana ang ilang nakuha. Mipatuo sila, ug daghan kaayo ang ilang nakuha. Kini nagatudlo kanato makaigsuunan ko diyan ni Kristo, nga kun kita magasubay ra gayud sa kabubuton sa amahan, kun kita magasubay ra gayud sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo, nga nahipatik diya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko, mabulahan gayud kita. Dili gayud kita may salaang. Kay siya man ang kamatuoran, siya man ang gitudlo sa simbahan. Aduna bitaw dagkan nga mga komentaryo na ang simbahan kuno para niini nga kandidato na ako no'y gikilingan ang simbahang Katoliko. Ug mingon ko, kinahanglan gyud nga duna kitay suportahan, kinahanglan duna gyud kitay kilingan nga mao ang kamatuoran, dili ang bakak. So isip mga Kristiyanos, isip mga Katoliko, we have to stand for the truth. We have to stand and live for the truth. Dili sa mga bakak. Dili sa mga pagtuis sa kamatuoran. Dili sa mga pagtuis sa kasaysayan nato nga mga Pilipino. Labi na sa atong pagtulunan sa simbahang Katoliko in order to suit with our own selfish and personal interests.
Makaigsuunan ko diyan ni Kristo, balikan nato ang mga apostoles nga gilisod-lisod sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Gidid-an sila sa pagwali mahitungod kang Hesus nga nabanhaw. Apan mibarog ang usa ka makiadmanong tao, si Gamaliel, dili ni Monsieur Labing ha. Usa ka magtutudlo sa balaod. Gisgutan niya nga ang naitabo sa duwa ka pundok nga daling nagkatibulaag sa diyang namatay ang ilang mga leaders. Mingon siya, pasagdi sila, kung kining maong katuyuan o butang gikan sa tao, mapakyas kini. Apan kung gikan gani kini sa Dios, dili kamo makalupig niini. Basig ang Dios na mismo ang inyong gikontra. So naani siya yung mga ni-reverberate sa atong kinabuhi karon, makainigsuunan ko diyan ni Kristo, labi na sa panahon sa pagpangampanya, panahon sa eleksyon. So makita magyud nato nga ang mga tao na ang muadto maglakaw, magdalag pagkaon aron ipaambit sa uban. Unlike sa uban nga kinahanglan pa nilang bayran ang mga tao, kinahanglan pa nilang uwaton ang mga tao aron mutambong sa ilang mga campaign rallies. So kita mismo makakita sa kamatuoran nga ang katawhang Pilipino mao na gayoy naning kamot para ang kamatuoran mupatigbabaw, para ang kamatuoran makita ug mapuy-an nato isip not ordinary Filipino people but Filipino people with a heart, with a faith and hope in God. Makaigsuunan ko diyan ni Kristo, niining mga panahon na nagkapundok ang mga tao tungod sa dani sa paglingaw-lingaw. Aduna po'y magpundok tungod sa dani sa mga iladong mga tao o sa mga artista. Kasagaran, ang kwarta maoy makapadani sa mga politikanong panaghugbong. Pero adunay mas dako pagayod kung makita nila unsa kan sincero, unsa ka matinud-anon ang usa ka tao. Aduna po'y panagpundok sa mga reliyoso nga pinasikad sa mga larinong mga tao o mga saad sa kalibutanong kalampusan. Subo kining paminawon. Apan sa pulong pa ni Gamaliel, pasagdi sila, kung kana buhat sa Dios, mulungtad hangtod sa kahangturan, pero kung sa tao, dili gayon. Atong hinumduman makaigsuunan ko diyan ni Kristo, nga ang kamatuuran kanunay ragayon, nga mupatinaw sa atong kinabuhi. Kanunay ragayon siyang muusbong, bisan kung tabunan pa kini. Ug ang kamatuuran, magapalingkawas ka nato, gikan sa sala o kamatayon, nga mao ang atong Ginoong Hesus Kristo. Siya ang kamatuuran nga atong gipadayag, siya ang kamatuuran nga maoy magagiya ka nato, ngadto sa atong kaluwasan o kinatibuk-an nga kaayuhan. May God bless us all and God of mercy on us.